One TV Patrol. Concreting project sa Purok 1 Mulikay nga gisaad ni Congressman Ando Waminal gisugda na. Dako ang pagtuo sa mga residente sa Purok 1 Urban Poor Mulikay nga simintuho na ang gidungog nga dalan sa maong residential area. Kinihuman makita sa mga residente nga gigrade na ang maong bahin sa dalan diin indikasyon nga adunay mahitabong pagpalambo sa dalan. Dili pa lang dugay human masimento ang bahin sa maong purok diin dili ra kaayo layo sa maong dapit. Mipahibalo si Barangay Mulikay Kapitan Rosalie Salimihos Kalahat nga dunay mahitabong road concreting. Ang unang nahimong proyekto gipunduhan kini sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan Susamis sa kanhi administrasyon ni former mayor nga karon Asinso Pinoy Party List Congressman Indy Waminal. Kining road concreting nga mahitabo pundo kini sa gisaad ni 2nd District Congressman Ando Waminal diin ang maong proyekto ni kantidad og 7.8 milyones pesos sa gitas-on nga 800 meters pavement. Daghan pa ang mga bahin sa Urban Poor Mulikay nga gipangandoy sa mga residente nga masimento apan kini nga kalambuan kinising-kasing gihapon gipasalamatan sa mga residente gumikan kay usa kini sa mga primary road sa maong purok. Kayo ang atong project karon kay himuon ang konkreto ang ato ang dalan diri labi na kay atubangan kayo sa ako ang balay. Dugay namin nangandoy ani mga residente di ani. Og natuman na gyud. So lisod gi kay dalan sa una kay. No jud labi nag mag-ulan. Wala po kayo. Nya karon sa may exultin nimo. Ay mangayo lang kong salamat sa namunuan diri sa ato ang Misamis Occidental ang tulo ka pilar nato diri nga si Governor Henry Waminal, Attorney Henry Waminal, ni Congressman, labi na ni Congressman Ando Waminal, kay murag mao gid siya ang nangusog di ani. Naghatag og project sa Urban Poor. O ni Indy Waminal o usab sa ato ang maartikon nga kapitan nga kusgan kayo nga kusog kay musungsong pangayo og project. Kapitan Sali. Kapitan Sali Kalahat. Ako'y kasulti karon sa project. Nalipay ug dako ang mga katawhan diri sa Barangay Mulikay Purok 1 na asinso ang among kalsada dili na naglubak-lubak, di na naglapok. Ikumpara sa una. Ikumpara sa una nga wala gyoy nahimo. Kun dili si Henry karon nag-ugmad sa aning barangay. Tanang barangay dako kay sag improve. One TV Patrol.